Ato tong sigutan ko ba katong tuwatong nabasa god sa bago pa lamang nga tong niaging adlaw pa. Katong sulat ba ni Amos sa Old Testament tong chapter 5 nya. Ang title ato tong awhag sa paghinulsol. Kumbaga na sentro gud ba sa ato ang binasa ang tong nasulat dito sa Juan bersikulo 21 tong gidumtan ko ang inyong sa ulog sa ng pista kasaulugan o mga kasaulugan. Nga naman ako nga magud na siyang gikapungtan ng mga selebrasyon nga ako nga kaniadto pa man ang pista. Nya kung wala gid na nimo day natuki, kung wala nimo na ibasa gisulti naman niya sa una. Gibasa na siya. Nato daw basa. Karon pero ginato na nahibaw ko no nga gidawat nimo ang espiritu nga sa una sa wala pa ka nagsugod og kuan. Wala na to nandunggan sa ilahang pagwali sa ato. Sa may masulti naman ako nga atuan na magina siyang nabasa. O karon sige pa man na siya celebrate ng pista og mga kasulugan sa simbahan. Kadala ko mas mapangutana ko. Kana boy, medyo nakasabot tagid mo na ako. Nganong nakita ko ninyo sa unang kanunay nagahilak? Anong nakita ko ninyo sa unang kanunay nagahinoktok? Anong nakita ko ninyo sa unang murag gool kayo? Tungod kay kaniadto pa dinasulti na nako na, di ba? Wala pa nato na, wala pa ko nakighusay ninyo sa balaang kasulatan. Wala niya ninyo nadunggat, di ba? Para sa Israel, kanang laglagon ang inahan nga nasod magbuhat og bagong Israel, wala pa na nyo nadunggan. Wala pa. Mauna sa una boy kay Katoliko magyud ko, kuan ba espirituhanon ba universal, wala koy ilang laing amahan, laing pare na amahan. Walang gool kay ko boy kay kaniadto pa nag alagad ko nila, tabunan man ako ang mga kasaypanan kay wala man ako gidawat ang espiritu. Sa pagdawat na nako goal kay ko kay wala man ako na nabasa na sa balaang kasulatan. Mingon ko nga hait gid ko manulti musuko niya ang mga masentro ni ani. Wala kanunay ko nagailak unya karon kay natuman man tuna sa balaang kasulatan karon mismo mo anak ko hait ang imong sinultian sama sa espada doay swab. Muna na may tabo karon ay katong ingon nga gidumtan ko ang inyong mga pista. Tanawa boy, di ba naingon si San Pablo nga panid-an ninyo ang ilang binuhatan sa ibo ba sa imong sinultian? Tanawa sa kapistahan na kay makuha. Kabaga daw ko ninyo unsay makuha. Wala. Nakawali inoon kanang ingon nga manulis sa pundok mas dako pa ang kita. Dili ba? Kay daghang bunyagan. Daghang kasulon. Nya naamoy na balaan sa balaang kasulatan. Wala. Mo nang nakasabot na gyud mo nako nadugay kay ako mampud na silang mga gimahal, mga amigo mampud na nako kay sila. Nya ako Ginoo unsa man ni isa gikinahanglan kun dili nimo dawaton adunay mulaglag sa maglaglagonon kay walay mahabilin nga buhi para sa bag-ong yuta. To nga nag-usay na po ko ninyo katong tungod sa mga pinili makubos-kubosan para atong COVID wala pa na hitabo sa una nakahilak po ko kay dili lagi ko mudawat lagi sa espiritu. Nga tanawa karon kinsa ang nagbuhat og mga kasaulugan, mga piyesta. Ang pista magud boy, celebration magud na nya pulong man except sa atong gobyerno kay naman na pista anniversary. Tawanon man na nya ang atong kapistahan sa atong pagtuo naaman sila mga santos kada bulan, halos kada bulan adunay mga santos nga gi-idol nga wala pud nila gi santos ang kinaiya sa ilang gisimba nga Dios. Boy, para ni Birheng Maria, Mount Carmel o si Mama Mary man na, si Fatima o kana nagbuhat-buhat ba og kanang mga selebrasyon, mga kasaulugan naron makapanulis lang yun. Sakit kay ni boy, sakit kay ni bisan ako mismo kasakitan ko kay dugay ko diha sa una sa simbahan.
Unya pagsulti niya nako kaniadto ako ang magining gikubiran. Ya tanawa karon ilang binuhatan basi ka ng pagbadlong gani nila dili na mo magdebate. Naglangay-langay lang na. O maayo pud ni sina manulti. O pareha katong gingon ako naging mga espiritu nako pagita adunay usa ka pare nga magsulti nga pila pa ka adlaw na magpataas siya bisan katong si Father Darwin sa basig sa postura lang kuno pildi na. Unya unsa matugingon sa Ginoo nga nung nag-atiman man ko ninyo, di ba? Naaba si Kristo sa mga taong halangdon. Manaingon nga ang pagpanudlo sa simbahan na isa lang ba naglukso-lukso. Wala nag-anhi si Kristo dre nga magpili-pili tagpabor ka nato, di ba? Tama. Nagbuhat og kapistahan, tanawa ang buhat og kapistahan unsa man ang kasagaran, katapusan nga selebrasyon. Okay lang na sa atong gobyerno kay pista na kasaulugan. Pero nga to ang mga reliyon mo nang ingon na igo po sa pag-ingon nga sa iyong paggamit sa akong gibalaan. Tama gid. Gibalaan na to ang mga history sa mga santo, sa mga taong nag-anto sa una. Kunya, giwali na to sa atong kaugalingon. Gipasabot na. Gipasabot sa pari giwali pero wala niya nato giingnan nga sundon na to sila, di ba? Tama gid. Nagaampo tang amahan namo, nagtuman ba? Ang nabareng giingon, dili maluwas ang tao sa panlamang. Di ba? Gawas sa pulong, di pun makita ang pulong, magugma, nagpaubos, nga nakita tang nagpataas. O niya, mga dumuduong, mampod na sila, di ba? Magpuyo sa balay sa ilang ina-ina na ama na, sa nagkadaghan na hinuon mo, ni samot inyong kadautan, di ba? Tama. Nagpaaman-amahan, pud ni sila na ama na sa balahang kasulatan. Magit. Wala nga, bisan kani, sa balag na to boy, wala yung maminaw ani. Kay kanunay mantang nagpabilin sa atong naandan nga pagtulunan kani adto valid pa na kay ipakalutan pa man yung mabilis mo tog yang gikuan sumbingay niya pakisulti to nigabot sa espiritu sa kamatuoran tultulan kamunya sa kamatuoran kay di ta ka mantigo magampo nga ampo boy surrender sa Dios mubuhat sa yang mga yang ipabuhat ug mo pasaylo haron ikaw pasaylo na man na ano na yung mananato ng gisulti sa diyang naatas sa simbahan. Tinukod man sa tao, tanawa. Kung pulihan na po og laing amahan ninyo, atong naglingkod sa lingkuran nga pinasinunggan, lain na po ang balaod. Dili boy? Tama. Dili ba? Gubon na po istruktura, gubon na po ang mga palisiya, gubon na po ang mga pamaagi. Nga maglibog bisan ako, naglibog ko sa unang anuman. Pagtuli na po sa lain nga pare, lain na po nga pamagi maglibog ta kaya tanawa po ng ilang mga waligod ultimo ang mga pare wala po nagpariha og pagwali maglibog ta, di ba? Tama gid. Ako boy dagan kay kog naubanan boy ang mga pare lang dagkong mga event sa dito maglibog ko kay pagwali sa isa lahi po kontradik po sa isa. Wala nga moingon Ginoo nga magwawali apan dili man tigong mawali. Kaya ang huna-huna man sa tao sa pilosopi kung nana niya ang kaalam nga kalibutan hon tuison man nila nga dili pud sila maigo nga ihapak kadto sa tao. Ikaw man ang mag-alagad boy. Sila man ang magtapok sa mga tao, sa mga karnero. Nya nganong biyaan man manulis sa pundok, di ba? Sinuhulan man ni sila manghawa kung may mga problema. Naman na sulat ni San Pablo, di ba? Tama. Katong nagsakay sa sakayat nga pag-abot sa mga bawod ng hawa unya mubalik na pod siya kung malinaw na pod. Tama gid. Boy, ang akong gipangita lang jud ang pari nga sama ni Josue kanang mulaban gyud sa tinuod nga pangulong pari si Kristo lang ang tinuod nga pangulong pari. Anino lamang na sila sulat ni Pablo nga to sa Hebreo, di ba? Tama. Kung wala si Kristo wa gi anino. Ang problema boy, kaya kung magpalayo sila sa Diyos, mas dako ang ilang anino. Tama? Tama. Mas maayo nga mo pasilong ka sa iyong landong, gagamay kag anino. Wala ka, bisan kita sa congregation, dagang mga congregation nga gigamit. O kabalo na kadaan. Tama gid. Pareha, uy, may disiki, pareha na kawas atong mga pastor, kay ako, muhusay magyud ko, sakit kay ni boy, kay diha, magyud ko. Nabunyagan. Sakit kayo sa kong buot nga naman dugay ko sa simbahan maulaw man po ko kung ako mismo dili na ko ni isulti
Oh, jangan usahay gani, dili na ko kaginawa nga naman muso ko ang espiritu kay magpahuyang-huyang kuno ko. Unsaon man kuno, pagdaog kuno sa katalagman kay ang aman ipakuha naman. Kuhaon naman niya ang kato sa iya sa daotan. Nakol kay kuboy, bisan karon daghang mga katalagman, daghang naay mga bisyon. May bisyon dili sila mutuo, preparasyon. Walang sige kog ingon, ayaw na mo debate unsa nga relihiyon, ayaw pa nga ang mga suga. Mas maayo ganito sila kay daghan ang nagtuki sa kamatuoran. Buhat boy pagpaubos o pagpasaylo. Dili mga bisyon. Tarawa ang piyesta, di ba? Diin mga hubog, no? Mga bihi, diin ka mo mga hubog. Nawala na ang para sa tuadre San Miguel o niya mga kinaiya. Labanan ka tas maayong espiritu anak boy nga wala na to ang maayong binuhatan. Dunggon ka ta nga nag-ingon man Ginoo di na ako madungog inyong pag-ampo ko kadto na kamoy jutay nga sala sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Gipulihan na to, gipulihan si Kristo sa lingkuran ng pinasidunggan. Okay sa man yung pinasidunggan kaysa man yung amahan, dili ba? Diyos. Unay o karon kung na mga kapistahan, mga kasulugan, kinsa man ang inyong amahan. Nga ang ilang giwali, ilamang nabuhat, inyong nawali, naaba mo'y nabaluan. Wala gid. Okay, maka nakasimba, bisan ako sa una. Nagalibog lagi ko, kang ano man, lahi man din hinako, boy, kadi man ako malimtan. Tama. Hinumduman, gyud ang mga kagi mo na karon, gagusay ko. Pait kayo sa kong papel, boy. Pero, nag-ingon man siya, pasagday anak, adaw na nako'y giandam kanina. Maluoy man po ko nila. Nga madamay man punta, madamay magyuta, kabisig iyang mga katawan, damay gitas kalibutan. Tama. Ito sila nga, sila akong gidibatihan, ani wala. Yung kung maghiyo sa ta, kailain na karon one world religion na isa kapamaagi sa pagtuon, maglukso-lukso, magpilian ay. Mas mayo pa gani boy ang Muslim kay isa lang kapag tuo pero ang Kristiyano tadawa Tinaghanang mutuo sila wala tungod kay isa lang ang ilang pagtuon. Tuison ba sa mga taong wala alam magmabalihinon sa balaod kay gitagag tsansa ang tao wala na spoiled ang tao tungod ni Kristo. Kaya pasig daotan ka dili siya gustong daotan nga patyon, di ba? So kini day pangkol kining kapistahan gid nga gisgutan sa balang kasulatan. Dili day masentro ang gobyerno ana nga magsulog sa pista, ang masentro gid ana ang kapistahan sa ang gibuhat sa simbahan. Oo, kana man na dito sulat ni Malakyas pod nga sa inyo mapakisayod ang mga tao bahin sa kabubuton kay kamo ang itahasan, di ba? Gisugo sa Dios nga labing gamanan pagsulti sa kamaturan naman na dito. Moto sa sunod pod ana apan kamo ni biya sa kamaturan igo lang gyapon na. Tama. Kay di ba kaluwasan ang simbahan, kaluwasan, dili sila, makaluwas na sila. Nya moingon pa dito pag umpisal mo na mo na to yung Ginoo. Tama gid sila nang Ginoo. Amahan, sige sa ba nagpaaman amahan pod ni sila unsa inyong tawag? Rabi ra magtutudlo lang unta na sila. Si Kristo gitawag ninyo nga pare. Wala. Si San Pablo gitawag na nga pare. Wala gyapon. Gipamatay manggani na kabalo mo kinsa nagpatay nagsipsip gisipsipan kung dili na to patyon si Jesus, di ba? Wala na itawong mutuon na to mo po na nahitabo na ko diri kung dili na to pailumon sinuli wala na wala na manimba wala man kung nagpugong ninyo dili ba? Tama. Mas balaan pa mo dito. Tama gid. Ang problema man kay ako man pud ang ilang strikeon ay kung nagpa-Dios wala mo na ganiin ko Ginoo dito lang ta mo reflect nila na di ba gisalayan po ta din sa una na pinitipon diri nga nagpasulod-sulod pod kay nagpaubos ra pod ko di nangalibog mo ako hinuon nagpasan sa ilang mga dili maayong binuhatan. Amo na karon ang nagpabilin karon diri ang mga tao nahadlok nako ang mga tao maulawan nako yes naaraman ko makita man ko nila diha dili ko buang boy dili kay ngano daghan man ang akong giayo kay nangayo ko sa amahan bisan sila mismo nangaayo na sila bisag katong mga katalagman COVID tanan di ba nagsulti ko ninyo na ay dako nga linog dagang katalagman magprayer ta bagabi mag-prayer ta magampo ta
Di ba maghapa man gani ko diya sa altar. Tama. Makahilak man gani ko kay nakita na ko kung unsa gyud ang mahitabo. Kay kung biyaan na ta ni Papa Jesus sa iyang pagkatawhanot. Oh, ako man karon nag-extend kay si Kristo tuwa naman sa langit. Kinaabot naman ang kapanahonan niya sa islibuan katuig o kalutan niya ni. Ya, kato sa laspod katong mga isag bahay na ngayo, masag bahin karon kinsa ang maalamon, di ba? Tama. Kinsa maalamon makaila ka nako nangayi ngita na siya ug bahin sa mga karnero mo tong naa dito pod sa Amos gipatambok nila ang mga karnero katong mga dato dagday ko nila halad-halad og mga butang nga mananap mga mananap ba kinaiya tanawa halad-halad ni asa ka pa pangayoon dito ka paludhon sa kinulit sa tao tiniboy gibalaan na to na unsa ang pagbalaan sundon, i-idol siya, tahuron sila. So tahuron nimo sa sundon siya, tumanon ang iyang pagbuot. Nga karon kinsa man yung gituman kaniadto. Kinsa may inyong balaod nga gisunod. Balaod sa mga pare. Kani boy, naaman po sa balaang kasulatan, ni mention man po na gyapon sila. Umingon sila na ako nga gibiran ako, wala ka ingon ng espiritu nako. Isulti ang kamatuoran, anak hinganli sila. Kay kini sila dili gud gustong maminaw, dili gustong mamati, dili gustong matanaw. Kay gahi gini sila mga ulo, di ba? Tama gid. Magbagot-bot siya kung balaang kasulatan. Mo nag-ingon nila, nag-ingon kamo, dadon ninyo sa langit apan kamo mismo dili mosulod sa langit. Gipanghakop ang mga tao sa dautan tungod kay gisaaran nga sulti lang kanila, kaon lang mo, naay seremonyas, naay mga piyesta, naay kasaulugan. O mo na yung buti pasabot sakitan gani ko bay kani mga tigulang mingon nga nag-alagad ko na sila gani gulang nag-alagad tanawa ang ilang mga sinutian tanaw na ulianon sige pang oras pero ang kinaiya nag-alagad nagkugos-kugos ni Berhing Maria niya ang mga kinaiya sama na boy pa Dios boy matod pa sa balaang kasulatan panidaan ninyo ang ilang mga salitan mga mini nga magtutudlo sama na sa balaang kasulatan isulti ninyo na mga title, mga pamagat, humanon na siya. Humanon kung nasulod bagi kas katapusan. Maampun ang teleserye na ibida ba? Dito man tag pirmi maminaw sa kontrabida, murag kontrabida putas kalibutan, dili ba? Tama gid. Wag teleserye ikot, pili-pili tag pabor na to. Mga libog ang mga tao. Ilokso-lokso, ikaw kuno magpili-pili pagkao, di ba? Mapanos ang uban. Ikaw kuno maglukso-lokso kadalanan, di ba? Mura kag buang. Boy, kung ingnan ko nila ako buang pero tanaw na to kinsa ang nag-ampog amahan namo si panguros kag ipatay si Kristo mo na ingon niya nakaputi ka mo apan gisi-gisi daghang muwali apan dili man tigong muwali maayo nagbasa pero ang ilahang di ba naman to dito no na magbuhat-buhat po istorya gawas sa balaang kasulatan mga mini nga magtutudlo naman na paminaw gud sa ilang mga pangwali di ba daghan ang mga istorya ni dito magbuhat o gawas sa balaang kasulatan nga ang balaang kasulatan ang gamiton sa pakukumboy boy ako lagi di padagamutan nga ako lang nagsultian kaya ang gusto sa espiritu siya magsulti sakit na kaya akong kasing-kasing kunya hait gid siya manunti hait manggani akong isulti nga tawhanon nga maluoy pa ko sa tao maluoy ko sa kalibutan mo na niingon ko boy nga kadunay ko yung Ginoo ko alang ko para sa akong gimahal bisag sila ila kong hibuhat nga negative ang ano man nanambal man ko ulaw kay ko sa Ginoo nga dito pag pumaminaw silang gibalaod nga siya man nagsulti nako tama gid o pare kanas mga tao diri mo reflect mo usab akong panagway usa gani natulala ko kay uban makita na pero ni anhe sila dinhi adto sila sa nagsulti ba nga naghimala ni dito ipangbarka ang mga panagway ni Kristo sa mga tambal tanawa ko na boy tama gyud kay ngano man daghan man sila follower mo to gisudlan ang daotan ang gigamit kan ready na ang tanan nga kahimanan di ba tama ready na sa pagtuo di ba na ang pupud dito no nga biyain ninyo ang inyong pagtuo di ba tama pagtuo ano man ning tuo mo sa tao ning tuo mo sa tao nga nagwaling nga wala ang buhat ang buti pasabot kikinahanglan nga ang inyong buhat inubanan gyud sa inyong pagtos inyong pagtubo hatod po ninyo nga mahigog mga wala mo nagpatas parang akong kanunay giingon ninyo nga kung adunay makig-away kanyo pasalamati kay mo lay bili nga bato bililhon kaniyo
Kanilang akong giingon ani ingon na po da silang among gihukman, among gibirahan. Dili naa na sa balaang kasulatan. Nan nag-ingon ra ba ang Ginoo ang magyaga-yaga sa espiritu? Walay kapasayloan mo nag-ulpod kay ko. Tama gid. Wala man sila nagabasa. Di ko nagabasa para ganyan akong istorya wala gabasa balaang kasulatan. Ningon sila nga lahi ko ng Biblia naa tanan. Lahi lang ang paghubad. Ano yung testament na to wala lahi title. Tungod kay daghan man po nagtuon boy. Kung mga Bible scholar kay ipabor man po na nila. Daghan pa karon ang padis-dios na boy dili mo to. Oh. Kamo. Kani mga tao nga naminaw ani kamo po naminaw ana. Kung dapig mo na mo i-subscribe ninyo ni malipay ko kay para sa kalibutan pagbago ta. Muna ang problema na ko boy. Muagi gid din ako. Akong duhigan gid sa espiritu kay binunya ka naman na sila. Tama gid. Duhigan ako sa espiritu marang na din eh. Ako na magtata ko malakaw usahay maghinukto ko sa goal kay ko. Kay kasi kanunay sa maingon tanawaan ako. Ang mga tao maampuon po doon ni sila. Pero gisampungan lang ang ilang mga mata. Kay gisaaran na makaluwas sa usa ka tao lamang. Boy, adto na ta sa Dios. Siya ang tinuod nga Pangulong Pari. Amen. Siya ang ato ang sundon. Siya ang atong gipangita. Di ba? Tama. Nga unsa man nato pakakita, pakakaplag nga wala man sa tong kasing-kasing, di ba? Tama gid. Dili man ta niya mag-ila nga iyang mga anak kung atong kinaiya. Dili sama siyang kinaiya nga gibilin haron malinawon mo. Mano yung tambali inyong kaugaling doktor. Anong nagsakit ta? Kita ra po na stress. Kita ra po nagbuhat og daotan. Kita ra po ang nagbuhat og problema. Kita ra po nagbuhat sa tong sakit. Tungod sa tong kagom sa kaidibkon. Pasag dayon ang Dios nga mohatag ka nato. Tanawa dinhi ka nato nagtambal ko, di ba? Kamo mismo. Gayla ko gikan sa doktor. Wala kwarta. Oh, di ba na pay wala gid matag. Oh, 50 o piso o dos o cheese. O ya, daghan pa ko gisulti. Pasayloan ninyo ang mga kaaway ha. Takoran niyo inyong ginikanan. O yung inom pa kong daotan. Nga mga tao boy, dili gusto na labi nang nagdumot si bana o asawa o anak o anak sa inahan. Dili mo anhi din kay walihan ko no. Lisod dito ka ang kunuli. Lisod to kay nuli. Kay walihan ka. Naan? Extension naman nato ng sakit kay naan kas kabulahanan. Kay kung wala po kay sakit, di man po kakadungog, dili ba? Tama gid. Badunga ko no na ninyong mga astig kay mga tao labi ng mga dato basta dili nimo daygon. Di ba? Wala gibuhat karon sa mga mini ang magtutulo daygon tong mga dato maluwas na parang tagaan sila gipatambok ang mga tambok patambok ang mga karnero di ba? Tama gid. Naman sa wala ang kasulatan oy. Ihaw. Ihaw nila ang mga tambok. Yato sa mga pobre di Dawat yato. og suborno. Boy, taas naman itong istorya na subscribe lang mo sa Espiritu Hanong Gasa. Wala ko nagpasabot. Wala akong gipugan boy. Ano boy? Makiksulti na gani sa gamiton ko niya. Bisan ka ng mga pastor, bisan ka ng mga pare ang problema boy. Kaya naman sila garbo. Naan kung muri accident siya akong gisultian ni. Espiritu man to. Ang nagtudlo na ko. Tama gid. Ano na yung mahitabo nila. Dili ba? Naa gid. Nya ko na yung mahitabo. Ingno na po ko tungod na ko. Kadlo ka na to ang Diyos boy. Kadlo ka. Kung wala sila nahadlok, ako nahadlok ko. Ano nahadlok ko? O sige, kung hilak. Kaya nga ang mga tao, wala nahadlok sa katalagman nga daghan na. Wow, naanas bala ang kasunod. Daghan na gani ang nag-vlog gani pagkatapusan sa kalibutan. Yun, nagsige pa sila debatihay. Kinataw-anay hinoon. Tama gid. Mga tanawa na. Mas mayong pagani mo bang mga reliyon boy. Kaya nagsige paghistigot sa katapusan sa mga apot. Pero man, isara ni noon, di mabuhay ang tao sa paan lamang. Di mabuhay sa bunyag, seremonyas. Gawa sa espiritu. Sa daibay, nga makapatay sa tong lawas. Tong kadlokan, makalaglag sa tong espiritu. Tama gid. Padayon kita ni. Padayon kita nga mapailubon. Bisang kabusta. Ako ni biya ko sa tawanan para sa kalibutan. Pero malipay kay ko sa mga tao boy. Labi na nagma-interest din nato. Malipay kay ko. Mingon pa ko amahan. Mauna ka na sila ang nadlo kanimo. Huwag naminaw kanimo. Yan ang problema. Kaya kung madto ko nila, diwagan ako sila. Pandungan ako sila. Matingala pa na sila. Nga kay bata natingala ako kay nagsiga ko na kong kamot. Huwag nausab ko na ko. Mingon na po sila nagpaginag-ginoo ko.
Ang problema boy kung naigarbo boy basi initan sila, mag-react siya. Kaya ang tao manggod nga iya sa kalibutan kaaway sa Dios. Tama Di ba? Ang may gugmaon sa kalibutan kaaway Kaaway. sa Dios. Ang kalibutan karon dili man iya. Salamat boy. Ang Diyos manalagin unta ka natong tanan, labi na sa kalibutan na puno sa mga pagsulay. Amen. Salamat, Col.